Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 30 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Ato karong gisaulog ang kapistahan ni San Andres, usa ka apostoles. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 4, versikulo 18 ngadto sa 22. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuong mananagat nga namukot, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres. Si Jesus miingon kanila, "Kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao." Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan, nag-ayo sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus, diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan ug bikuyog sila kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.